Raprakan Peligro diri sa Plaza Liluan. First Saturday sa 2017. So Happy New Year sa tanan. Raprakan Maglangaso. Present ko na shoutouts guys sa shoutouts sa namadlong ganiya. Shoutouts guys sa Tagtaran Battle League. League jam ko sa Cyril G. Shoutouts ka kang Master Charlie sa t-shirt. Then mga to. So pangalawang laban ng gabi, ako Bisaya kay Bisaya Conference. Sa akong to, gikan paglabangon. Magingay para kang camps. Shout out to sa Dos Laos o Team Galis. Sa akong wala, gikan pagpulpugan nasyon. Cloud9. Yo, shout out guys, Ones Productions, AC1s, 5-1s, Sipa, sa tanang LC1s, then sa tanang Pro, sa Raprakan, sa Tagtaran, Big Jam, ug sa mga ning-ari karon sa Liluan. Shoutouts tayo shoutouts tayo sa mga clan nga nakakaroon training, ning sabay namo. Ang suporta. Nakadaog si Cloud9 sa Cointos, kay nalikas, gipiling na muna si Camps. So round 1 para kang Camps. Yo, pasensya na ninyong tanan, wala ko'y pang-intro ninyo, pero kanay, nala ko'y pang-intro nimo. Yo, para bang storytelling na bro. Samtang galakaw sa dalan, nakitaan na ako imong ginikanan, padulong simbahan Santo Niño, ako pikalit og duol para mation o 45 o 45 nga pabuto. Boom! Goodbye Laila Dilima, ikaw sige kag syagit og kusog samtang ako gasuot og maskara mura ka sinulogra. O way nakagits. Bars, mabaw ra kay tubay. Sinulog. Si Bansa Toninyo. Siya gito kusog og maskara. Sa inyo gipaabot. Viva Pit Senior. Yo. Okay. Sa pagtulbong na ko sa taas, mura ko pati. Yo. Sa pagtulbong na ko sa taas, mura ko pati. Sakto sa vitamins o calcium. Vit and Cal, ikaw ang veteran, ako ang calcium. Sakto ra sa vitamins ka bay, makadugay, makahupas. Ako, calcium, everyday take, makadugay, musulit. Yo, kibaw ko iribat ra ninimutanan bay. Kibaw ko iribat ra ninimutanan. Yo, kibaw ko iribat ra ninimutanan. Nagpaila lang ka di ka kibaw musuwat. Time na. Game. Mura ko no siya pati. Hoy bugoon. Dili ka pati hoy, mura ka dragon. Gana ba siya? Nagmaskara ko no siya sinulog. Pag sure diha bra, sinulog na ka pang kalag-kalag naman ha. Yo game. Raprakan kumusta? Hoy labot loko kay iyang mata. Kahibaw na ta. Katanawa yang ipakontra. Murag ilaga nga baki. Mura pa yung buntis nga tilian na kay ang dagway nagbati. Kurya gaban ang dagbaya bay, wa gabai. Wa ka ka-realize nga mura kag bituon sa imong uyab kay ipagawas ra kag gabi. Mananap magud na imong pagkahayop animala ka. Kay mo sakay ka jeep nya puno na. Ingon imong naungay sa baka. May sakay na lang takag Ford Ranger para you are always ready for unexpected happen. Karon matagamtam nimo, pait-pait, di magsilbi imong bang style na pangbuwangan. Syagit-syagit kay ako, murag nakik-sex og virgin, lami sa paminaw pero sakit-sakit. Mas sakit-sakit karon kay bunugon ti ka syudad, mauluoy ka in town. Kay mura kag part sa kanta sa London Bridge, you will be falling down. Kay kaning bogo, way katungod kung kanako makifight, patilawon ti kadto aron maka-realize ka kung sa literal na human right. Kay this night atong duwa ilarang di kasabay pero nako di ka kasabay. Mao pangitaan na lagpuli aron na kay kasabay kay mura kag gibuan ng pistola. Di ka kasabay, maong sa pagpatay, ako na siya nakasabay. Ako nakasabay kay mong liog. Ako nang ikasabay. Isog ra kag nasbalay, mura ra kag kasabay. Sa duwa, wala kay angay, maong angay na kang mawala. Kay kana imong utok na way nahi.
babababawaan di na makabababawi human ko na kay mabababaw na nila mo suluganan ug ultimo imong kalag di na ka mabababalikan basta mo di na ka balikan okay ultimo imong kalag di na ka mabababalikan kung putlo na ko ning round 1 ay kung siga-siga si mong mata kasi ko na kuha ka sa round 2 na ako titiwasan akong round 1 freestyle na natin ka aron galingaw po lang tanan kaya na ko ng buang daong buang ay murag buang tayo Round 2. Yo, round 2. Kuyawan ni mo bay, kuyawan ni mo bay, imong naw kuyawan na bay, kuyawan na bay. Imong tingog murag itik. Sige lag aligre, mo peligro na lang karon bay. Yo. Kanang style mong angulo bray. Yatagang og gibi ni kuan ni Boss Loco para mo solve bad imong problema. Ayaw ka balaka bay, ako mo solve bad. Yo, kanang style mong aligre ra. Yo. Pumangidhat si Cloud9, pinagawas ang dila murag irong buang. Ang chicks lumbag panagan murag marathon palayo. Yo. Yo. Tagpalista na ka bay sa mga tukhangunon. Kung wala pa palista na bay sa mga tukhangunon. Ayaw pa buta nga mulista ang pulis sa mga tukhangunon. Di na kay lista sa tukhang tuksila ka bay. Tuktok pusil bang. Hagbay mong lawas bay. Sa way armas ang kamot. Butang ag armas ang kamot. 3-8. Priyase mong utok uplok. Go. Pare, ang hostisya. Ang hostisya. Priyase mong naong manablahay. Yo, ang tinuod ng hostisya. Nasaong kamot. Nasaong kamot. Just call me makabagong matas. Rodrigo Roa Duterte. Yo. Time na. game angay ka na kong ipatukhang kung pas Jurassic mas angay ka imong naong pa'y adik-adik wag pa kay ilugos imong naong hagbay ra no suspect ana pa siya paglaw no kuyawan ni mo bay mas kuyaw pa nang naong ni mo bay kay buhi pa kay kabay imong laway na nimaho ng patay pag storya ni mo, reaction kong palayo. Sabi na kong isog kag naong, isog na nagbaho. Yo, game? Sige, ako ang gamay na maglisod kag daog. Maong kaninyang iro, himuon akong dog. Maong dog is dog. Sugdi ang pangulba nga mura magdog-dog kay. Dog mo konti ka sa dog sak. Imong dugdughan, ako patugdugan mura magbabay nga gidog. Go ang bugan. Maong, magdog na ka. Huwag imong uyab, magdog ta mi. Dog style na ko siya pre. Pakanon ako init na iro. Hot dog. Pero di mi mag-initoy ha. Magbinuldog, bulldog. Maon dog, gong na dog. Yut dog, gay kang makalimot. Yang uyab ni mong gidog, gok nila gidog. Gang ran ako sige paghimo na akong chihuahua. O kung sa iro, wa ka bantay nga gihimo ti kang bantay kasi sa kusog nimo mamantay wa ka bantay nga imong kagalingon na nimo na bantayan ug kay kanidaan ang bantayan bisdaan nila na bantayan kung di ka na magsilbi basta paglungod ka maglakaw gikan sa Negros paingon sa daan bantayan be freestyle na sa tabi imong uya boy dito para imoy giak palit siya galingan nga prutas pag January kay inig February daw iyang pakwan ako may mubuak ay kabala ka mura na siya itim binlan ka gamayng sobra imong tagaway sa di nakadaog mura magsaluto wa kay pusta-pusta guys paminaw mong tanan pero ayaw na ninyong pamatia kasi kanindot sa tong mga naong iyarang bati sa naong nga iyang gisinina tanawa na game na ta play round 2 na camps mong karon ang imong katapusan padagaanon ti kang WTL mura bag orasan ug di na ko makapugong di na ko makapugong himuon ti kang red sa stoplight aron imong kinabuhi mahunong ay real talk imong ilong
patag pas bukid nga gipatag. Ana sila murag akong siniyo. Pues ikaw pud sa gimulag. Pero gusto nang kayabag, imong kabugo o kabuang. Kaysa pagpatay na ko ron bisag baguha kag yaya, wa nay makatabang. Kay imbis wa nay makatabang. Kay ang kabo, kay imbis kabaw kag unsay naa sa imong mindset. Wa kay bawng na kay mindset. Kay ang kabugo sa bugo kay ning abno, imbis makabret, makabugo. Kita lang yung iskandal ni Diliman, apil po kag hubo. Pero imong pagkalalaki mo yabay, pinugos. Layman mo, ni kaon na lang siya kinti para makatilaw siya mentos. Uy, gatay. Tanaw ra gud. Sabot. Pwede magsabot. Sunod mo istorya ka round 3, palayo imong baba, imong laway lagpot. Uy, siguro wey. May pangtuig na pay bago. Ba ni mo bahog yapon kaayo. Kasi isa sa imong kamot. Time. Mo, ay tayo man niya. So round 3 na. Pasensya kayo ninyo, wala akong kapangandaman ni duha ra ka adlaw akong gipangandaman ni. Yo. Kanang imong Adam's apple ba yun sa gamitan na bay? Pambara sa mga bukog. Kundi kaya ta. Yo. Paibaw ko bay. Paibaw ko bay, wala ko'y uyab. Kasi katuo ka na ko'y uyab. Taka man ang real talk, di mo ba? O real talk. Di ba gi-add ko nimo sa Facebook? Di ba gi-add ko nimo sa Facebook for what? To get some info? Yatagan ko real talk ni Loco para kanay mong kung kinsa pa tong batik naong diha, siya pa nag two timer. Siya pa nag two timer. Imong ex buak na kayo. Kaka-score na si buak, ikaw wala pa. Di ba? Kaka-score na si buak, ikaw wala pa. Busta magpasalamat ka ba? Ikaw gipunit. Magpasalamat ka ba? Ikaw gipunit. Napay nipunit sa imong naong gabati. Napay tingog nimo maka discourage yung babay kay atay na. Murag tingog itik gituok. Kaya ta. Mag-freestyle na lang ko para kay ba kung di ako iaduan ni kay wala nawa ako mga bars kaya ta. Time na tingog. Game. Ana siya mura ko itik nga gituok. Ikaw man kay mura kag ulok nga gisitok. Model sa round 1 ni ana siya kalapati. Kaya tas gihahak kaysa siya gigiyag-tira, siya rasay ni pakpak. Ana pagit siya nga. Gi-add ko na ko siya sa Facebook. Tinuod bitaw na siya. Mangwa ko'y andam ron sa. Ana pa siya pagkaw sa kasimana. Di ko mo dayon bay niya. Karon naaman lagi ka. Huwag mo na inunggan. Mangwa ko kasuwat. Imong hangol kini kilat. Kinit bilat-bilat. Okay. Dito magpinastos. Balik ta. Di ba ni ana ka nga. Bay! Wa ko uyab. Kay ba ko oy. Usa pa. Wa na ganit uyab. Pag sure wa ko nangutana. Ganang naw nga makauyab. Simba ko pud. Kay ba ka bay? Mong di ka makauyab sa. Sultian na lang tikas tinuod mi ko. Di man ko kakaibaw mo seryoso. Ako pa giingin na nimo to timer, bugo, sure ni nga laber. Maong kakaron. Game. Camps. Mura ka grapit nga saag. Gamay na ko ang nimo itlog kahapit na kang bungkad. Real talk. Loko. Hatag-hatag pa kag info. Unsa to? Tinuod kaysa imong gipasabot. Di ba wala? Lumot. Pati na pati. Play. Buang nilang ta. Pag Pasko bitaw, buang kaning buang-buangon. Lagi. Diadto sa mua, habi niyag na ikaon. Nya, diadto ra day kay yang kuya hapit na suslungon. Pati. Ano kagit? Unsay gibate ngay mong naw nga akong gibate-bate. La batiag daw serious pambuang. Game. Real talk. Imong uyab gikamang na sanluko. Wala ka kay balo. Bisag iyang mata way klaro. Imong uyab yan ang gisiguro. Ingon ana lang naglaw ngay purya giatay giahak. Lipat-lipat lang giatay pero naong manyak.
Damay ta mundo ha. Kay sig video loko. Sa sunod mo anak kag uyab ba o pag-uyab na lang mo. Loko. Pangutan-on tika. Sa kadagang bogo nga nung buang magipakontra nimo sa kuha. Sa sunod patauri pud na imong mata aron na koy klaro nga kontra. 30 seconds. Pero tinood niya, istorya na yung way buhat-buhat. Gifted king giata yo, mataray na libat. Pero di na to sa wayon. Kay mao man niya akong kontra gikan sa lasang. 15 seconds. Why seconds na buwang? Okay. Sa sunod kung magkikontra ka, pag-practice sa siguro usa ka ma-fighter. Kaya di kayo nakaduwa ka kausa, nag-assume na kang usana ka sa mga rapper. Boy, kay bawo bisay sunod ti ka sa imong barkada nga si Krista Finisher. Ipatumban na ako pag December. Maong penploma. Pagkadamandam na. Time. December time sa Judges. Cloud9 no? Round 1, round 2, everybody Cloud9. The best thing yung mga bars. Bars 9 pa. 3 rounds para kay Cloud9. Oh, 3 rounds para kang Cloud9. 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 Rage. Cloud9. Asa magka-rage? Rage. All 3 rounds sa Cloud9. So, okay naman sana yung tira ni... Last battle, Tonto. Sina Scams. Okay naman sa yung tira ni Cams. May pag-asa sana manalo ka. So, nagkatalo-talo lang kay... Tungkol sa choke niya. So, props pa rin kay Cams. Congrats kay Cloud9. Ganinawa. Saan ni Pag-Scam? Congrats kay Cams.